Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga rut ti surat ti pakasalitaan ni pagayam ti nga jingjing nga napuluan ti ubing, ti nailakong ubing. Dear Manong Nemi, anawa ek ni June nga kabsat ko iti dahit nga bigat Manong Nemi nga agwara-wara. Gabutras taon iti rigat kong agdaldalus Manong Nemi, iti unig ti kalapaw mi, ti ruar ti kalapaw mi, kalbasan na adamad ni ading kong anjon nga wara. Anawa ek. Ini mabanog akon nga mga nawa akit. Insarding kon. Ang bagisumit Manong Nemi nga sumangpet ni nanang. Kaya di sumangpet ni nanang makita ng adot wara. Ni nanang Manong Nemi nga dinapulos panunuten no rumbeng aramiden na timang puligos mang lapigos kanyak mang kedel kanyak iti kakasakit. Anay ko nanang, anay ko. Ang sakit na labayag ko. Nakayod yung tilabayag ko at iba lablabigos mo kanyak. Nakasaksakin ni bakrang ko pang kedel mo kanyak. Gaputan tangkit yung holon. Di mo, may suro. Diyan ka dimot ko na keng kaya. Sakbay nga pimanawak, agdalos ka. Nga man na kita nga nakarwara. Ni, ang taltalusak man, nanangim, agwara lang awara din yun. Kakasik lang ang mga nanawan. Nay ko tilapayag ko, nay ko di bakrang ko, nagsakit na kitilaplapigusam, kinkid-kud dutam na. Lugas ta? Patay at ikabsad mo? Natuso, natanggit di ulo na. Makatuman. Dito, parakip. Ay, nanang. Nanang, sa mga dangran ni John. Siklatan di dangram. Sa mga dangran ni ating ko. Ay, siklatan di dangram, nanang. Anay ko, nanang. Siklatan. Manong Nemi, day tanga inak. Inpaset. Kaning ka in portray. Ket may salahin kadagiti kang kanayon nga mapaspasamak nga eksena. Awan pulos ti panagamak ni nanang Manong Nemi nga manglopigos, mangkedel, mangsipat, mangbaot kanyak. Itilikodan Manong Nemi manunalatawin ko. Running to 9 years old. Nang basbasak pa lang elementarya. Idinto tanin nga ading ko Manong Nemi ket 5 pa lang titawan na. Nagbasbasa iti kinder. Kuyog kam no ka mapanagbasa. Agibkibin kami ngagkapsat. No paya umbalo mi no daduma. No mapay rutay terwate mi no labsak tagsao Manong Nemi. Tamarigrigat kam laeng. Ngagnait kam lang ti kalapaw. Awong kuryente mi. Kingki. Wano kandelat silaw mi. Ininto tanitatang Manong Nemi. No kasta ngawan trabaho na. Takadwan ng istambay latay suna. Pasarag barbartek ket kakaasi ni nanang nga mangisagsakan ti panagbiag mi. Iso nga nakasta nga sumangpet nga mapanagsapol ti para kada kami. Nabannog ket makita danto nga. Iso nga napungtot ket kakaasi akin di panang dus-dusa na kaniak.
Ket no kasta nga iraman na nga dusahen ni ading ko, isarapak ti bagik na kay kayat ko laengan manong nga siyak ti dangran ni nanang ngem ni ading ko ti badangran. Wen manong nemi, saan nga bali nga siyak ti kakaasi nga tusaen mo no dangran ni nanang ko. Saan na lagi ti dangran ni ading ko. Kaputi patpateg ko ti kabsat ko. Dua kami nga kabsat manon nimi nga mamatbati no kanito balay no awan datatang kininanang. Uri obrahek amin nga obra dito nang tibalay. Agdalos, agluto, aglaba, basta saan nako mga dangdangran ni nanang. Yung sangga basit laing nga basol ko, bindot ko, jak laing matungpal nga dagos ti kahit na. Lapigos kadel baot si pateramedan na kaniya. Natiltilakon manon nemi, gabo iti kinaragkas ti inak. Ken oray sa nga bale, nga matiltiltilak saan nalakit nga ramraman ni ading ko nga tiyun. Damit ka di iti gundaway manon nemi, nga natal na, ti kasasahad mi. No awan ti agsangit, awan ti agpungtut, awan ti agong ungat. Nataduma, adamat isang pet ni nanang, nga sami pa'y naramramaan nga masida, no mapan makidaya, agisupot manong nemi, ket no kasta nga sumangpet, kunananto kada kami. Jing, John, may nanak ko taramanan nyo dito, tap nanapya lang malanitan mo tabok sityo. Ayabang kay kumatap no, datay amin ti mapan makidaya, ngam nagrigat no rapok-rapok, permi, nga dupudup ti tataong pila-pila. Ti aramidag no kang dure na duwang apingkan ti gamak. Kunak no kakit ni, para kadagitan nako kunak. Kaya isupot kong tumot na ati, may kadwa nga labay ko. So mayon raman anak ko. Ala, ori saan nga kang kanayon nakastoy, basta makapangangkay mo, makasidakay mo, tinaimas. Kaya't no kas tamang mangan kami nga kapsat, buy-buyain ni nanang manong nemi, tiniimas sa panangan mi. Numanan talyawak ni nanang manong nemi nga, kit-kitain na. Tsaka muna anyat pampanunutin na. Jing, nang, lalaki mas mantimangan. Ano deta? Ano to'y? Deta, takyag mo. Saan pa nga nalaingan tinaodi nga kinudot yun? Awang gayam. Nukastoy nga, umabas pasamak, intoon pa naglulukat ti klase. Saan ka pa lang sumsumrek iti eskwela? Ano? Ningar dating ko ti sumrek? Ori suna. Apay nang, basta, awan timated ko nga balo nyo, unuan yaman nakasapulan nyo. Ang grade 1 to isunan, ading ko. Hindi kami tiupobrahin ni tatang, apay mamanong nga gawid. Binabayan na taga din ni tatang. Hambay na kasi jay. Alay tuloy yung timangan. Huwag kayam. Aduman ng timureng tayo. Naglabakan to ha? Unang, tumakapalpa ka. Inkanto di bubun, taglaba ka. Wan? Ikarikatam to ti agbumba. Ti pagsubugsaw mo. Iya pagtungharot ni ating ko hadyo na. Tamatulungan na ka ni ating mo. Wan, or agyawat lang ti kayat ko nga iyawat na. Ti makadakas manong nemikas may isang ubing. Nabsug kami ti kapsat ko. Medyo na ilibay kami manong. Nga dito sumangpet manin ni nanang, kat amo na siguro akat madama akong ngaglablaba. Manong nemi, nakariingak laingan, iti sakit nga mariknak ni panangkudot na kanyak. Anay ko, nanang! Anay ko! Apay manin! Nakimimas ti turog mi nga kapsat, agit inakanakam lang, tanay mas mitinangan, tanay mas matibaturog. Diyan ka dimot ko na kang laba ka? Ha? Nakapalpa ka matang nakabaybayag?
Malaman eh, ano oras na ko nam? Kita pa yung nalaban na kita arawatan niyo? Kasano pa yung mabilang kita, kinakawan to darang tiinit. Nagkutikan! Nay ko, dinakaroon ko yun din ang natalapayag yun, tipang dalapayag ko, tipang goyod yun kanya. Kalaw, nagtong palak. Nguri di adda kami tilugkod di kalapaw, nga ayan di kiti nakasagana nga murang ngay naklabaan di bubun manong name. Kas dito pala tararamiden ni nanang, imbes ko mga jatakyag ko, tiguyodan na apan ang dagdag kanyak ng jalapayag ko mano. No sa ang alapayag buok, tiguyodan na pungot-pungoten na aging ga makadanon kam to ni ti bomba ni ti bubon. Nga danton sa jay manon na minikit nila baak. Aray ko nanang, aray ko. Tatagituman kami ti olom. Man ano kumangita nakapalpakan kat nagtumpalkan nga dagos. Ni nakalaba ka kumaitan. Saan ka man kadang ket mo tumpala amin nga kayat ko? Alan! Naglabakan! Alan! Naglabakan mo na ket makaraman ka man kanyak! Naglabakan! Naglabakan mo din, nanang. Kabayatan nga glablabaak manong manulat tawon ko nga mamukon taglabata nasapa at tinulungan nak ni nasapa at sinursuruan nak ni nanang. Okay manong, agar aron gusto kitiluak nga timang no adda nga ta makakit-kita kanyak manong nemingit pagaropda nga dagiti basa iti matak ket parsyak iti danum. Kabayatan nga glablabaak nim saan. Luwa manong nim. Itinaganos nga panunot ko pampanunutek inton ka ano nga agpatingka ti kastoy nga mapaspasamak. Inton ka ano nga mapadasak met ti kasti mapadpadasan dagiti patak nga ubing nga saan da nga aglablaba, anda nga obra agay ayam dalata nga nakadungtungo dagiti naganak kadakuan. Nakabimpintas ti bado da, nakabimpintas ti bag da, nakabimpintas ti sapatos da, adot ikigaman da kwarta da pa yung gadget da. Siyak da kami ti kapsat ko. Inton ka ano nga mapadasan mi matikas ti mapadpadasan di kiti padami nga ubing nga makitkit ami nga mabuy-buy ami. Apay nga gusto din ang baling nga gasat ko. Apay nga gusto din ang baling nga gasat mi. Apay. Naganos a panunot nga mangsalsaludsud kadagita nga saludsud manong nimo. Nadlak tigas ta nga sitwasyon idi adda umasideg babae kas edad nga ta ni nanang. Uno bakbakit ni nanang ta lusyang ni nanang idi into ta ito nga mas asideg nga isem nga mangkitkita kanya manong nimi ket nalapsat. Nadalus ti arwaten na, ada alahas na. Ay, apa naglablaba ka, anak ko, kitubing ka pa'y. Saan nga mabaling nga sana kang tungpal, apo, tita ko na. Saan nga mabaling nga sana kang tungpal, tita, itibilin ni nanang ko. Tano saan kang tungpal, no saan kang tungpal, maaramid na timang pungot, manglapius kan ka. Nga kakaasi ka lang aro din. Di na ka pala sardingan. Ay, nakitak. No kasano ti kinarangkas ti inam ken ka. Kaya't mo, tulungan ka. Saan Saan tita? Ang mga no, kaungat nak ni nanang ko no, at namang tulong kanya. Kanga tama yan. Nadyan ni nanang mo. Nakita na tan. Ala, baka agungat ni nanang. Baka na nga disturbuan na. Unti wag na nagam. Restulak agayaman ni nanang mo. Bay ama, tasabatag suna. Timak dahil manong name ni tita. Na dinapayamot imbaga tinagan na basta tita ko na. Sana sinabat ni nanang nga masasidag itayan mi. Nagsarding ni nanang manong name, hindi ta makita na nga sumabat ni tita.
Nagsarasarita da. Ngadyak mangeg manong nemi no nyat pagsasaritaan da ta medyo adayot ayan da. Pasari makita nga agi-explain ni nanang kunak ata. Pasari i-action na di ima na. Siguro kat damdamakin siguro ni tita no apay nga dangdang ranak nga naknak. Apay nga ubingak kadaglablabaak. Ilawlawag ang tamat ni nanang nga kabutirigat, kastukin kastoy, ni asawak, at kastukin kastoy. Naging gaman nung nemi nakita nga kinaut ni tita iti bulsana, iti dasterna. Sana at inted na kininanang. Ano na dyan ata? Kwarta? Inik ka ni nanang inik ka ni tita ti kwarta ni nanang? Apay nga ta? Anugan, nagsublikan niya ba nung name ni tita? Awan ti magdanagam, nagayim ko ni nanang mo. Saan nga narupagit ti rupa na? Tita, ano jintad mo king kwa na? Katap no umisem. Ingkari na kanyak, nasaan nakanto ka na dangdangran. Peso nga tangan saan nakto nga dangran? Basta saan ka lukloko? Tita, ape inaramid mo ti kastoy. Kapot na masyanak ka. Naasiak ngamin ka lagi ti kasken ka nga may rumen. Nagsayaat ka. Sikala ko man tinagbalingan nanang ko. Takayat mo ka di? Nga siya tagbalingan nanang mo. Samot nga nga mabalin, tita. Tadamat ni nanang ko. Tinulungan nak ni nanang nga nagisalapay manong. Kalpasan na pinagbati na kami kiniya. June, agluto ako nang. Saan ka nga agluto pa? Tinak gumanang tinalpasan nga naluto. Agsidata ita ti letson nga manok. Ha? Nanang? Mangmangin ko datan letson. Mangmangin ko datan nga naimas ka na ti letson manok. Ngayon, isto ba pang kugatangin? Tay saan na nakasapulan ti pag-isawsawan, sus. Tay dagusen nga, diretso nga sidain tayo. Nagmayat man na lang. Nagmayat man. Makalawas manong naming saan kami nga nakaraman kini June. Iti baot. Nakalawas man ka saan nga nagunungat ni nanang. Ngayon iti may nga aldaw. Sumaruno nga lawas manong nami. Irubrubuat ni nanang dagiti arawatek. Nang? Apay di kita. Apay irubrubuat yung terawatek. Ore san. Basta sukat ka. Dito'y kapintasan. Kabaruan nga badom iti pagbadom. Ha? Hamon nga nalandi kita. Madin. Hamon nga mabalin nga usarin. Basta importante, dito'y card mo. Ulipatan. Hindi kayo mawatan na lang. Umayan dito ni tita mga. Tita nga? Ito yung nasihat ng tao. Ni tita mga minda. Apay din ang bagat na kanaking kaya? Apay nga umay dito eh. Nay, kaya dyan. Apay, nakakutse ka din ni tita. Tita Minda? Nakakutse. Baknang da anak. Imay dito yung lugar tayo nga nagbakasyon. Kaya nagawid dan sa Jaya, syudad. Itinapindas ka balayda. Tapno, apay, umay dito eh. Umay pakada? Anak, umay nakan alain. Anak ako na yun? Umay nakaalain. Umay nakaalain? Sumurot ka kang kuwana. Api ko sumurot ka kang kuwana. Anak, itisidong na. Agbaling kabak na. Masidam, ti kayat mo nga, naiimas nga si Daen,
ikatahan na kanto ka dagit na papintas nga arawatem, agnaed ka na pinas nga balay, di kuryente, di aircon, namin. Sadya itong ti pagbasam. Nagbasa ka exclusive nga eskwela para ka dagit ibabak nang. Di kayat nang, di kayat. Paano na may tinalyaw ko ni ading ko nga June, napana kita yan na, kit ararakupe kisuna. Apay manang, apay, ading ko, di kayat, yung bandayogin ka. Kaya kang sangit ka. Amo, ano awanag ton. Kadadan to basol mo kininanang. Nangarad na kanto. Awanak on nga mangisangit ken ka. Awanak ton nga mangisarap at ibagik no siyak tibaotin ni nanang. Diya kayat nga baling ka nakakaasya din ko. It is sumrek ni Tita Minda iti uneg ti kalapaw. Jing, dan. Umaikan balasan ko. Saan diya kayat? Diya kayat tita? Diya kayat ti umay? Kung mo nung nakasalita mo ti anak mo. Ita lang nga mo na nga sumurot ka king kuana. Nga sumurot isuna king ka. Imapi nga di na kaya. Baka no, adad nga sikat ti makaaluko king kuana. Minda. Jing, gusto diya kayat, ma'am, diya kayat, tita. Anya ti samo kayat. Diya kayat, ti sumurot king ka. No sumurot ka kaniya, baka damong pailan ti makalugan iti kotse. Iti kotse, na banglo, na lamiis. Mawalim mo maturog sa diya, kabayatan ti biyahe. Na mas nga turog. Inton makaringgan, addakan to ni tinapintas nga kwarto. Ada TV, ada bukod mo nga CR, ada nalok na nga kamam, di aircon, amin nga kasapula, maitad kang ka, tatakatulong, agbyag kakasbak ng amok nga maawatan. Adot apapalam, di ba? Ang istorya ka nga adot apapalam, salsaludsod mo. Inton ka ano nga ta, nga mapadasak mo tikas Diego nam. Itan nga mapasamak di kita. Sungbat ti saludsod mo. Inton ka ano ka maksidat na imas, makaarwat itinangina, napintas, agna itinapintas nga balay, maitad amin ang kayat mo, at the gadget mo, makabuhay, amin. O masungbatan din, hindi kayat nga awanak, no kayat yun, sumurot nga ading ko. Saan mat nga mabalin, tas ikalaeng, sino pa iti anak dananang kintatang mo, no sumurot ni ading mo. Hanga balit na sarsarong karantan to iso na. Ha? Wine. Sarsarong karantan to ida. No sumarang karta kadakwada, ikantamat itinaya pintas, nga bado ay ayam ni ading mo. Papintasan tayo ito balayo. Balay da. Tapno na pintas tumat ti pagyanan ni ading mo. Peso, ngayon, nalamay kan. Kayat. Jing. Nanang, igawid dak kuma. Aka mabaling nga igawid. Pagsaya atam ti amin, anak. Sika malat nagkunain ton ka ano nga sardangan nga dusdusain kung kunam. Hanggang ton nga dusdusain at adayo kan dumata. Kinasimpet ni titam nga minda. Ni ading ko nga, ikarik kang ka anak sang kuntong babautan ni ading mo. Kate, ading ko, ingkan, basta sarsarong ka na to ha. Yawitan na to ka na kita na emas nga makan. Kaya na ako pag nanagam dyan, gabata, sana kas idingawan igatang tayo. Adok kwarta tayo. Nga pangingatangan titian niya man ka sa pulam. Kas namit laing nana, nga nga itendak pa lang arod ka, duga yung kwarta nga gatang tiko. Para ka na kamilain ka da dyan. Sa bali, ad-ado ka na imas nga amang atitid ka ng kanitam nga minda. Di mo ka di maawatan. Nakasimsimple. Kaya't mo't buwak na nguno saan. Kaya't ko, yan na palang hartararamin din. Sumurot ka na. Kinititam nga minda. Tapak nang kantubat na. Ngam kaduwag ni ading ko.
Lakit buwak ng tumot ni ading mo ikan na kam tumot ti kwarta ni titam nga minda. Mawatamon. Hello, may kan. O may kan jing. O may kan. Mapilpilitan ang laeng manong nemi nga si Murut. Diyak maisin at itatalyaw ko diya balay diya kalapaw mi kabayatan ngagtarataray tilugan. Uri sa anggon nga makita manong nemi as lakait ko lata kitain. Marawam kanto jingjing. Marawam kanto. Datati ko na manong nemi ni Tita Minda. Nakaturo ka gabot ilamiis. Hindi makariingak. Ririingan nak ni Tita. Tita? Tinasayat pa ikit, Mama, ti awag mo kanya. Mama, awag ti ina nga baknang. Yung mami, kaya't mo ba kaya? Mami ko nang bike. Mga restaurant tayo. Hante may nakadanon sa Diyo balay. May kan ta, si datay tinaimas. Naimas ka talaga, manong. Atot na kang ko. Intuloy ko na naturog, nag-travel kami, aging gadi makapuutak, adda kami tinimay sana pintas sa balay. Dahito'y ti balay mi, dahito'y ti balay tayo, dahito'y ti pagyanam. Kapot anak dakan. So nga, mami, wano, mama, ti awag mo kanyak. Daddy, wano, papa, ti awag mo mat kani, papang mo. Halo, kumusta iha? Makan. Yung pakita na kanyak ti kwartok manong name. Adamit katulong ako na kanya. Ma'am, apay kawagan ak ti ma'am. Sumatibilin da ma'am kini sir. Di ma'am ti awag ko ken ka. Siyakit katulong. Sikat anak dagiti amok. Nagkasat ka, jing. Ada nanggatang ken ka nga baknang. Nanggatang ko lang. Ay, korka, matigam dyan naramat ko. Ano, inyo pa kasi ti magam. Inday tinagang ko. Api kasi ti magam manang inday. Kasi ti panagawat ko Nangalan nyo na itang ubing ko nakinimam. Diyay, pagbinsya. Ijay tanang gatangan mi kayang kuhan ako na. Di ginatang na ka. Kayit mo sawin. No ginatang na ni tita. Ila ko nakngarod ani mama. Ano nga mama? Ay, ila ko nak ni nanang ko. Sumit lang ko nanang adot kwartada nga nabati. Tayin lang ko nakayam ni nanang ko. Kalakit. Balbaliwan na kami na dyan lako kuno ginatang. Inampun kunatang amin. Inampun na ka ni ma'am. Ket impaampun na ka datatang tinanang mo. Nimsa mong ibagbaga datakin ni Ma'am Minda. Nga naibagag nga ginatang na ka. Ampun taramatin. Hanga gatang. Ampun. Tano ampun hanga lako. Ngimno gatang nailako. Un-untunek da ito no ka kani Mama Minda manong nemi. Doan niya ti ampun nuno gatang. Inampun da ka. Santa ka ginatang. Inampun da ka kabuta maasyanak kang ka. Tanay matangak ti panangdangdangran panangiruman kang ka ti inam. Awan ngamin anak mi. Iso na panggam sa di probinsya tapno guma ay umampun iti mabalim mi ampunin. Rubing agyaman ka. Tanusaan ka kung mga dadtoy. Kadada ka sa jelata sidong ti inam. Kanayon na kung mga dusain na ka, lapigusan na ka, pungutan na ka, kidalan na ka, sipatan na ka, bautan na ka, di ba? Ngayon ni ading ko ti pampanunotek, Mama. Sabi nating mo, awanin ti mangisakit kang kuana, no bautan ni nanang isuna. Lakit kararag talakin ng gapo Diyos, Ano, kasano lang, baka no, isublat ni nanang mo. Nga ilako ni ading mo.
Ah, paampon ko na paampon, paampon. Paampon naman. Kaya, ket dinasiyat no paampon na. Tapno likas takit malakam naman tikas idilaklakam ita. Di ba? Anang nga talaga tagpepeso, mama, inla ko na ninanang, wano, impaampon na. Dengge ba? Sige, kastoy. Ada na kita agampon, ngawang bayadan da. Nga madamat na kita agpaampon, nga gabot ka sa pulan dati kwarta, harig na ilako dan ti anak na. Kasapulan da tatang kinanang mo ti kwarta, tapno pamintas di balay da, tapno sangat talid na nga kalapaw. Tapno ang kwarta ng gamanda, nga pagdatang dati kasapulan da. No kasta, binayadan da. Yan, that is the correct term. Saan na ka ngayon paampun ti inam? Gabot ka sa pulan dati kwarta, inlako na ka. Ginatang na ka. Sika, tayo ubing nga nailako. Jing-jing, tinailakong ubing. Gapot na ginatangdak, di inlako na ninanang ko. Gapot na dinamat kaya tilibre nga ang paampon. Naamponan na ka, sa mesa ka sa pulan damat na talaga ti kwarta. Ngim kahit kung tagsubli sa jay. Kahit ko mamon no niya, itandi ka sa saad ni ading ko. Sa anak ka naragsak no awan ni ading ko. Ure mano nga kwarta, ure mano nga balay, ure mano nga napipintas nga ayam kan arwaten. Awang pagsukot ang inatin ko, sumartikan! Amom tip-tip alam milang ti. Saan nga kungat? Yung nukastoy ka. Agungot kami. Nasaya at tipanggip mi para ken ka. Itad mi amin na kasapulam. Agmurmuryot ka man, nagsangit na sangit, di ka pa imisem. Umisem ka, agragsak ka, gabot na nabaknang kan. Isubli taklahengen, ma'am. Tama isubli ko nga ninanang mo, di kwarta ang intad ko king kuana. Nisubli ka, isubli mat lang dananang mo, di kwarta ang intad ko. Di ka maragsakan, ta saan kan nga, maungungtan ko ma? Ken saan ka na makidkadel, saan ka na malaplapigo, saan ka masipsipat, saan ka mababaot? Masyanag kang kaisot inaramid ko ti awin na pamuspusan, tapno magatang ka. Tapno madaan kami ti anak. Tapno makatulong kami ti padami nga tao. Pero ngong tanda, gapot pakaungat at kasta nga style mo. Di ka lang makaawatan. Isublidak lang rin, kasta ngong tandak mo't laing. Yun na isublida ka, may isubli nga taninanang mo ti kwartangin, tadmikan ko na. Di mo kahit ti maungtan? Saan? Among no api nga ungtan na ka kami ni nanang mo? Ang peso na panagnatangan ti ulom. Ini agsarita kami nga damo kininanang mo, sinalutsud ko king kuha ng imun. Apay nga dangdang ram ti anak mo. Ang tusangkat na, natangkan mo kami ti ulo na. Ita nga na natangkan ti ulom. Sa mo amot soro, may soro. Di mo amot mo na nga. Di mo among ipangag. Iti sao. Paulit-ulit. Kaya't mo tagyan ditoy. Nga makamot kaya't mo kanin. Kaya't mo ti buwak nang. Agtalinad dito yung agtalinad kabak nang. No. Saan? Kailangan ng pampanunotek, mamakit ni ading ko. Bayam. Tatanto sa rongkaran ni Sona. Tun ka ano, basta. Awan ti pagdanakam. Intay to sumarongkar. Basta. Agtalnakan. Awan ti payato nga salutsun. Agragsak ka. Tapno naragsak kami mo't nga nangampun keng ka. Kasapulan mi ti anak, amang paragsak ka na kami.
Isod ka po na nga, adda ka doy. Adda ka mat dito nga, inalami nga mangpa-high blood ka na kami. Ipatagda ka, akas po nung anak mi. Basta ang moment, abigbigan na kami nga naganakin ka. Ha? Sige, mama. Sige. Ididamo manong naming at talaga nga marikata ng mga Diyos. Diyak amutag kuti, nga kuti tibak nang, diyak amutag tignay, iti saan ko nakiruwaman. Ngayon di agangay manong naming nang naruna, idi surut-surut dak, napapaki ni mama, kadagid na pipintas nga lugar. Nang runa idi manong naming, tanyaman na kayat ko, katangan da, idi agarawatak, tinipipintas, kadag sarmingak, no mayawat digit kayat ko manong nemi nga maitad kanya naragsaka kaslak lang nakalibas iti impyerno kan adakon iti langit ngem numalagip ko ni ading ko kumusta nga tayo ni ading ko agsangit akmat manin mano iti eskwela manong nemi sa anak apaatiw kadagiti ka eskwelaak sana kas idi agbasbasak sa diya probinsya nga umapapalak kadagiti napipindas ti bado na kindad tumapay. Ngimita, sa anak ba't nga paati? Feeling rich, no mampay ampunak laing muno nalako aklaing ginatang daklaing. Nagbalinak ba't nga nasingpet manong nemi akas kinasingpet ko idiandak sa diya probinsya. When? Kahit siyempre, numalagip ko ti kamsat ko. No dumagig to kini mama, intun kaano ko na. To nagraduar ka elementarya. Ida graduar ka elementarya manong nemi ipalagip ko manin, busy kami kini papang mo. Adan to sa bali akong daway. Ore ko malang no matawag kisuna, mama, baam ti karigata nga mamuan. Ti cellphone number ni nanang mo, nga nangilako keng nga. Tamawaling ka kontakin tayo ito. At damat cellphone mo, di ba? Padasa mo i-search. Baka no, ada Facebook account ni nanang mo. Ada nga ta? Eh, sabi ko maano, ada. Alos nun samat nga mapantasad dyan, mama. Natangkan man ang tiulom. Agtuturo ka lang. Saan ko una idan na pampanunutan, mama, nung makitak to idan? Adan to latagundaway. Ha? Sige, mama. Aging ka din na pupuutan manong nemi, agraduar ako di high school. Masa akong nga kaming pinas nga babae, balasan. Nga doon na kita agar-aram kanyak manong. Yung saan ko latamaliklikan manong nemi. Nang naruna no mapangkam iti lugar, da kami manong nemi kada papaki ni mama, mapangkam iti lugar nga ayan di kiti. Kiti street children. Orek tarataray ito ti kotse manong nemi pagsardingag to ni papa. Pa? Apay nak. Isarding niyo pa lang ti kotse. Apay. Isarding niyo biit please. Isarding nanto. Adon tumatan digit kumasidig manong nemi ng street children. Etugtug danto ti imada ti sarming manong nemi kit dumawat agpalpalama. Iya, puhapi kami pinasarding mo ti kotse ket kita man lat arabi di kita ni. Nakamamagtagsarding dito eh. Maganda naman dakon. Mapitlaing pa. Happy namin. Nakakaasid naman di kita. Ada ti gobyerno nga makamu iti deta sa mo pampanunutin no at absolbaren ka na kita ka kapok. Sila ni Jun day dyan eh. Ana? Sila ni ading ko day dyan eh. Ay na, day dyan eh. Kaingingas na. Ya po ya. Kasi nung mga makamay ni ading mo to'y. Ito na nangamin nga mapantin sa probinsya. Tap numamak no niya kasasaan da. Honey. Ito no Lunes. Nagbakasyon na to. Ito Lunes, kunin ni mamang mo. Hintay to sa di probinsya yun. Magpreso, papa? Mama? Wen. Yung baga lang rin papangmon. Nung ipapangmot mang ibaga, sigurado na ita.
Wen manong nemi pinatgandak nagpaiso. Naggatangak manong nemi. Kadagitay mabaling kong ipasarabo kadakwada. Dahito iti para kinahating ko. Kabisadong mata, ti size na. Mga alak pa ti nanglawlawa akin nakinilit. Numbado, kaduan na siguro. Tikasking kuha na small. Uno medium. Medium siguro. Sige, samot nga sayang no, nalawlaw, no, nailit. Mabaling na tumatngitid kadagitay kagayam na jay. Ninanang kindatang. Kakamin ti makambuka na kwada saan nga rawatan ti masabol di kajay, magibatin tulat at ti mamang mo kwarta nga ramatin da. Ano nga tawin? Mano nga tawin? Ako may nga puno nga tawin na. Nung nagbasa ni June, high school nan, wala high school nan. Napan kami ang mismo manong nimitin ang panawak kani ading ko nga balay awam meten narpuog meten man. Mama, papa, awan na meten nito eh. Dahil kasaludsud tayo. Nasa dunot na paano at naganip natang mo? Fernan, ni nanang mo. Silvia, ni ading mo. June nga ron. Kabagyan nyo, adamom. E dyan ni auntie. Auntie! Sino kaya? Andaya mo na pindas nga ang mga awag kanyang ti auntie. Auntie, siyak ni Jingjing. Ni Jingjing? Tinaila ko nga ubing? Allah, nanti. Ay, wen, kasta ngamin ti magbagada. Idi, awangkan. Apa na ni Jingjing. Ay, ni Jingjing nga naila ko nga ubing kung kunana. Sikan ni Jingjing. O, nanti. Ay, susabo, nagpindasin di biyag mo. Balasan ko yung bagmantay nila ko na kaninanang mo. Allah, nanti. Kamata. Isindi kita. Isuda tigimatang keng ka. Ay laki din bagman na panunod ni nanang mo nga nang ilako kang kamay at magayam ti may ilako nga ubi ngaya. Sumaya at tibiyag na. Anti, napanan datatang kinanang kini ading ko. At saan nga ditat ayandan at di ba't tinatarimaan. Ay ma'am, sir. Hindi bag nga malimyo. Stamot ka na kayo. Pakasara kami di kaya anak. Kaya ni Jingjing, naroon na di kapsat na. Kumusta kayo ni June? Ay ni John. Susakot ka. Sumursurot kinitatang na nga gubarte construction. Ha? Kasi dyan ang tawon na, auntie. Sumuray ka nito construction? Kapilitan na ata na nga ron. Saan nga nagbasa? Nagradura lang elementarya. Saan nga pinagbasa datatang ginanang mo. Tapos nyo di ka stakit, makatulong ka numatan. Sumuray ka nito construction. At ayaw, ubing nga ron nagtrabaho ti construction. Ganda ata, isot kayat na nga ron. Sus, nakakaasim mo ito. Alay, bagak kada kayo nung sa dinot, ayan da, ang lagay. Ano, kahit yung sahon ang lagay, auntie, kinakatanggayat na kulap ko. Mawatak ti ko mga ibagbagan nantim. Dati nanay, wow, nagtapaya, di pala talot ulo na kuma. Nagsublikam to, nayo namin to, nung sana kami na. Anya nga tanong, kumuyog ak lain ngayon. Alikat, umay ka nga rin na, tayo ti mismo ti ayan nagiti sapsapulan mi. Ngim addada nga ta ita, papa, mama, auntie, addada ata Domingo. Ay wala ya. Manong nemi igid ti baybay ti tinurong mi. Ti ayan di kiti kalapaw nga babasit manong nemi ta dagardak kala kalapaw ya. Kalapaw ti igid ti baybay. Karpintero, mason, dati construction kan napasaray sumurot ang panagkalap ni tatang mo. So dagi ni June. Dahil dyan ti balay na kalapaw da. Dahil dyan ni June nakatakdari sa dyan yung mga buya, ti baybay. Kasla na salud-sulud-sudin no kasanot ti dadano na ti balasyo ti aw. Ambisyon na kano tagbalik nga siman. Hindi may sarding ni papawan ang name ti kot sa dimsagak nga dagos. Pinukawak na dagos ni June no talagang isuday dyan ni June. June! June! Timarayak yung masilig. Timalyaw. Agmalmala nga. June! Sino ka? Siya ni manang mga Jingjing.
Jingjing, tinaila akong ubing. Ading ko siya. Manang Jingjing? Manang Jingjing! Manang ko. Yun. Yun natin ko. Manang. Kunak nanusan akong nga sublian. Imbaga pidi nga sublikan to kung may nagsarungkaran. Inuray ka. Ang kanayon ko may titigay pagbaga na mamagay ni Papa. Kung may nakasarungkaran. Imbag lagi di tandan manugot na hating ko. Habi kasi tilangam nakakangis-ngisit ka nga nakakutkutong ka. Oo, may tinaimas ka masidsida, manang. Tapos na ko rin manon namin panagin inarakong mga kapsa. Hindi, tamakitak. Kadri muwar ni nanang iti kalapaw. Sinaroon ni tatang. Nang, nanang, adak. Ay nako, Jingjing. Uwan, siya ni Jingjing, inla ko yung ubing. Anak, ang inla ko. Kumusta ka, anak ko? Ay na, lak malagalami yung mga rakop kayong kat, kinapintas mo, kinapodaw mo, kinabalor ti arwatem, kinadalus mo. Himbag manan ako, timay ka, imay kayo. Kalkalikaw kang kanahin ko, kalkalikaw guman. Yung sa bali na ng tatang. Tamok doon makabiyayak doon na sisyak. Nung mas pagkarikan lang. Uno yun to na mabalin ako nga garamat ti kotse. Nang, inanti plano yung kiniading ko. Kastalatan at anang alay ka sona. Kadawag ka na papakin ni mama. Nga pati ni John ket ilako me, gatangin da kasta. Anak, sao lang deta, nga Jingjing nga nailaw ko nga, ubing unada. Yung sang kang ilako, anak. Iba't patag ka, naman pinasakit mo, tibakrang. Barukong ko ini, napalubusan ka. Minaramit ko da itatapno, mariknam tinam ay, ti panagbiag. Inikandak lang ti kwarta, tamuda kasapulan. Kasapulak ti kwarta, ngam saan kang inlako anak ko? Awan ti ina nga mangilako ti anak na. Ngam ti panggap ko, tapno, mariknam masungbatan ti salsaludsudam no kaalun to. Kanon to nga mapadasam tagito apalam nga mapaspasamak. Nagasat ka kindi ading anak ko. Nanaramanam, kan maramramanam. Tibiyag, tinasaliwan-wan. Isuhag nga ko na. Diyak kayat iditi o sumurot ka na kwa na. Gabukin ni ating ko. Kinitagon daw hinanang. Mayat kay manmunusan. No kayat na papakin ni mama. Alayik ni ating ko. Tasadyay. Mabalbaliwan mo tibiyag na. Kat sadyay. May tulo na tagbasa. Maka magradwar ka mga dua. May kangkam nga dua tinaranya ka masagbayan. Kat subyanan ta kayo to. Tayo tunod na kami. Di adda mabalin na. Dakam tumatan. Iti mang balbali ti biyagyo. Dakam tumatan ti mangipaay. Iti kasapulan nyo nanang tatang. Manugot manong nemi da papake ni mama nga ti panagsublimi ti syudad ket kaduamin ni John. Nupay saan latamat nga naliklikan nga nang ted da papake ni mama iti kwarta nga arig na ginatang na pati ni John. Numambain limad da manong nga binagpakada akon kadakwada agpakada kaming nga kapsat. Tatang, nanang, amok nga dainted da kada kayo nga kwarta. Ngim saan nga bayad da ito ni John, anak ko? Wen, sandak ngayon lako? San yumat ngayon lako ni John?
Ngam kasapulak mi ti kwarta. Aramaten nyo kung harap deta nga kwarta, itinasya ng dakdakil nga amang tinted da idi, hangka di. Nitatang mo yung barbartek na, yung sugsugal na. Pulak kang kuha na idi nga, aramaten mi nga pagpuunan, tapno, yung samwet. Ngamita, saan yung barbartek yung sugal deta? Tatang, awan na ko. Barbaring adan tuminayon na ta. Padasek man ti, mangbakir iti moderno nga pagkalap ta. Agkarapak, imblaengan, ganti, kung construction. Kawan. Dahil sumarong karakam tumanin ng kapsat, kad nung makita mi nga talaga't panagbalbalyo, naamoy nga tulungan ti Baguio. Dakam tumat nga kapsat ti kang runa namang tulong ka na kayo. Manong nemi, awanan ti problema, takaduwa kon ti kapsat ko, nga isaksakit ko idi, nga isaksakit ko pala ita. Nagbasa ti high school, manong nemi, at tuloy ko met, nagbasa ti college. Mamindua, nga sumarungkar kami manong nemi ti probinsya. Kat kapot na makita mi ti panagbalbaliwan datatang gininanang, impatak da na mida na ti usto, nga balay, tapno handa nga delikado na kasta nga bagyo. Kaya ninayon na mi, manong nemi, ti aramit ni tatang para iti panagkalap na. Inek kami pa yan, ti puunan, ni nanang tapno, agnegosyo, agangkat kadigiti ikan, agbalin ka kargaan, agbalin nga iso iti paglakwan, dikiti amin nga mangalap, iti dayta nga lugar. Partidor, partidor. Kas na nga ron, tinapasamak manong nemi, aging ka nga naggraduara kon iti college, kaya iti panaggraduar ko iti college, manong nemi, imay mismo di kita kanak kanya. Awan manong nemi, kat pimintas di biyag datatang kininanang saan na nakas idi. Nga kalapaw, iti ayan mi, awang kuryente mi, hang kami nga makompleto nga mangan, manipod kinakurapay, nakakurkurapay. Aging gamay isama ta na may bigbig datatang kininanang kapintasan di biyag iti lugar mi. Dito kami syudad, manong nemi, nagtalaneed kini June. Dito kami nga nagamamu kini Noel, nga ni Noel tinagbalin nga katakta ko na inay ko. Nagraduar mata ni June, manong nemi, kahit nagtrabaho, nga madadda nga kayat nan sa di probinsya, nga pangipakatan na trabaho na. Kahit kumet ko na, mabantayan na datang gininanang. So marsarong kan kamlatamad ten manong nga kaduwak, ti asawak ken duwang anak mi. Medyo nakapsud mo ten, dapapaki ni mama, manong nemi, ket tinegosyo da, adamat kapsat na nga duwa, nga, mga asikaso ka nga negosyo. Ket nung kasta nga bakasyon kami ti probinsya, sumursurot da, tayo sudat mga ayuan ka rin iti duwang nga puko da. Adamat ten duwang anak na June, ken ti asawa naman. Ket nung kasta, nagtipon kami, nga sang kapamilya, nakaragraksak kami. Malaglagip mi met manong nemi, tinapalabas. Ket kaslasami nga patyan, kastumit lang tinagtungpalan ti biyak mi. Nga kapo iti na ito, naasi kami met, kadigiti kasapulan ti tulong. Wahan manong. Ato di kita kasapulan ti tulong, amuda, nalukay tirik nami, tidakulap mi, magustuhan damat ti umay kada kami. Adamit di kiti paayan mi, kaputamadlaw mi met nga, umay dalang agin kikid daw ti tulong, o remat no kasapulan kumamit nga banong da. Manong nemi manipod, iti nariknak agin naranggas, ken kinarigat ti panagbiag, nalibasak, dagita, kadadtuya, kanadtuy kami, nga napintas, nasa liwanwan ti panagbiag. Manong nemi dahito nga ron ti pagkasalita, thank you ti anos mo, laing mo nga nangurnos, kalpasan nga nag-share ken ka ti Italiana. Kat agyaman nagtilaing mo, nang ibaan sakit sabi gumata, damat na ibatik nga adal,
Liw-liwakin pagsar. Mingan di bihag ka dagi di padag nga di bihag ka nagbuya. Tuoy nga ro agyaman nga pagayam mo. Jing Jing. Jing Jing, thank you. Jing Jing, tinaila ko nga ubing. Ngayon isumat iti nagpintasan ti biyag na. Thank you kada kita nagbuya.